Magsugod ta sa atong pag-study, Westminster Confession of Faith, chapter 14, section 3. The faith is different in degrees, weak or strong, may be often and many ways assailed and weakened, but gets the victory, growing up in many to the attainment of a full assurance through Christ, who is both the author and finisher of our faith. I'm wondering kung naabay mo di bagi kayo saba sa inyong pagpaminaw kay electric fan diri saba. Wala. Okay na ba? Medyo na ay gamay nga saba, no? Wala Sa- mga pastor. Klaro Linaw ba? ra. Okay. Wala mo naman. Okay, so salamat. So diri ta sa saving faith and assurance. Saving faith and assurance. Kini nga tema usa kini ka controversial labi na sa atong panahon karon, gumikan kay ang kasagaran sa mga churches na bahin sa duha ka grupo. Wala. Ang usa ka grupo sa church, mga churches, moingon nga wala pay sigurado ang ilang kaluwasan, no? Ang lain nga grupo sa mga churches mo sulti nga duna na sila'y assurance of salvation. Ako na lang yun kay ako na nakuhan ko sa akong electric fan. Saving faith and assurance. Try na ako ang aircon. Aircon na ako ni once in a blue moon. Now, ang duha ka grupo sa mga churches, ang kada usa ka grupo niini, mga kaigsuonan, doon na sila'y rason nganong ilang stand is ang usa dunay assurance of salvation. O ang isa ka grupo, doon na pud sila'y mga rason nganong wala sila'y assurance of salvation. O kasagaran sa atong mga kasimbahanan, labi na sa Pilipinas, ang rason nganong walay assurance of salvation ang mga uban nga mga kasimbahanan, ang ilang butpasabot nga sila, ang ilang kalawasan nakadepende na siya sa ilang paglahutay diha sa ilang pagtuo ug sa ilang pagpangalagad. No, samtang niya pa ang ilang filosofiya mao kining samtang niya pa sila sa kalibutan, dili pa sila makasigurado nga makalahutay sila to the end. O ang ilang rason nga makasala pa kay once nga makasala sila, siyempre ma-incur nila ang wrath sa Ginoo, o sa diha nga ma-incur nila ang wrath sa Ginoo, dili na sila ma-assured nga moadto sila sa langit in case nga mamatay sila. So ang ilang akusasyon ni adtong nagaingon nga mga naa na sila assurance nga luwas na sila. Ang akusasyon nila mao ni kung muangkon ka nga luwas ka, para kanila nga bisan pag makasala ka, luwas ka lang gihapon, makabaton ka og murag musalig ka, no? Na musalig ka sa imong kugalingon nga bisan pa kung magpakasala ka, luwas ka gihapon. So amo na ilang gilikayan nga kung magtudlo og assurance of salvation nga ang tao maluwas no matter what. Ang tao ang
inclination sa tao magpakasala lang gihapon siya. Ug dili siya mo kinabuhi sa pagkamatarong o magkinabuhi sa pagkabalaan, kay mosalig siya kay nindot man sa unod ang pagpakasala. So busa sige lang siya pagpakasala, mo enjoy siya niini nga naa na siya ay murag insurance o sa insurance company pa nga kung makasala siya anyway na ay insured na ang iyang kalag nga anytime bisag unsa kung maabot man ang panahon nga Ginoo mo balik or kung mamatay man siya, assured siya nga langit siya bisan pa kung ang iyang kinabuhi murag demonyo nga kinabuhi. Muna gilikayan sa mga tao nga nag-ingon nga walay assurance of salvation ang ilang mga kaugalingon. Muna gilikayan. Og tungod ni ana, no, ang sila nagapaningkamot. Ug ang maong mga churches usually nagatudlo nga ang kaluwasan naa sa atong pagpaningkamot, naa sa atong good works. Ang kaluwasan dili pwede nga atong lugak-lugakan, atong yung huktan, murag kupot ka sa usa ka salbabida or sa life jacket, naa ka sa life jacket yun. Nga ikaw mo ay naghupot niini pinaagi sa imong paglahutay diya sa imong pagpangalagad o pagtuo. Once nga mubuhi ka or once nga makasala ka, dili ka na gyud maka-assured sa imong salvation. Now, mo ka na ang usa ka bahin ug sa laing bahin kadtong mga churches nga nagsulti nga dunay assurance of salvation. Ang kasagaran niini, of course, kita as reform nagatudlo kita nga dunay tay assurance. Pero di sa nato i-tackle kana sa ato nga sa atong aspect, no, sa atong panglantaw, sa atong viewpoint, kundi dito ta sa viewpoint sa kasagaran karon nga mga churches nga nagtudlo nga once nga budawat ka kang Hesukristo, dili ka na gyud moadto sa impierno o maluwas ka o ang pagdawat nimo kang Hesukristo, assured ka na nga moadto ka sa langit bisan pa kung ikaw magkinabuhi nga you are living like demons. Tungod kay ang ilang rason mo ni, of course, mo gamit ng mga bersikulo. Na sa John 3:16 pananglitan nga naay everlasting life. Na makit-an man gid sa Bible nga ang tanan nga motuo kang Hesukristo makabaton og walay katapusang kinabuhi ug dili na siya malaglag kung dili aduna siya everlasting life. Og mo na ilang kutloon nga mga bersikulo. Og ang mahitabo niini, ang problema niini kay kini mga tawhana, ang ilang definition sa pagdawat kang Jesus dili biblical nga definition. Ang ilang definition sa pagdawat is kanang desisyon nato. Atong desisyon kay Arminians man lagi ang kasagaran ng ining mga churches. Nga ang atong kaugalingon kita ang dunay kagahom sa atong kaluwasan. Doon natay will, free will nato. Nga kita ang mo decide kung kita maluwas. Murag kung atong i-picture, mura na siya og naa sa lamisa, no? Gibayang ang pagkaon ba, gibayang ni Jesus ang pagkaon. Sa dihang ibayang diha na diha ang sudan na ang kanon na diha ang tanan nga mga pagkaon. So ang himuon lang nimo mao nga mukuha ka, mukawhat ka, mukaon ka. So available ang salvation, gihimong available, gihimong possible sa Ginoo. It's up to you to utilize that salvation, to receive that salvation. It's also up to you to reject salvation. So in other words, ang kaluwasan naa sa kamot sa tao. Pasabot nga ang kaluwasan
naa sa atong either pag-accept or pag-reject. So mura na, in fact ako sa una sa diha nga Armenian pa ko nga mo illustrate ko nga ang kaluwasan mura na siya og illustrate na kung usa ka tao ba nga usa ka tao nga nagalakaw sa dalan niya naay tigulang nga iyang nasugatan. Unya kanang tao nga naglakaw sa dalan nagkumkum na siya og kining langgam. Gamay nga langgam sa iyang mga kamot. Unya ayang giingnan ang tigulang, Manong, ikaw ang mo tagnaa kung kining langgam nga naa sa akong kamot buhi ba ni o patay ana. So ang tigulang wise nga tigulang nitubag nga ang kinabuhi sa langgam naa sa imong kamot. Kay kung ikaw gi mahibalo kung mamatay na siya mabuhi. Kay kung moingon ko nga kanang naa sa imong kamot patay, kay buhi man na imo na siyang buhian. So mulupad ang langgam, pildi ko. Pero kung moingon pud ko nga kanang langgam nga naa sa imong kamot buhi, basi kung kumuto nimo, once kang kumuto nimo, pag kumot nimo di siyempre mapatay ang langgam. Pag ako permanente nga ako sa wrong, ikaw permanente nga right ka. So ingon sa tigulang ang kinabuhi sa langgam naa ra gyud sa imong kamot. So muna akong illustration sa una sa diha nga mo illustrate ko sa life, everlasting life. Naa sa atong kamot, mo na akong istorya sa una, ang everlasting life. Kung ato kining ato kaning buhion or ato kining i-reject, naa sa ato ang life. So wala sa Ginoo kay gihatag daw sa Ginoo kanato ang desisyon kung kini ato ba nga i-reject or ato ba nga i-accept. So it's up to us. Muna akong illustration sa una. Now ang kini nga mga nga klase sa stand or klase sa position. No although nakabase kini sa mga bersikulo sa Biblia, pero unang-una naay flow niini nga posisyon. In the first place, ang ilang pagtuo kanang pagtuo diha is dili gyud well defined ang faith. Ang faith diha is dili gift kanato kundi ang faith is usa kini ka abilidad sa tao. Usa kini sa mga abilidad nga niya kanato sama sa abilidad sa to hope, to despair, or to trust, or to be confident. So atong i-categorize ng faith as kauban niini nga abilidad. So ang kada tao dunay abilidad. Sa mo na atong gistudlo sa una. Pero no, mao lagi nga kana nga definition sa faith dili kini mosanong sa atong definition nga ato nang na isgutan last session. Dili faith kay wala gyud mosanong sa biblical nga definition sa faith. Ang faith dunay tulo ka elemento ato kanang nasgutan og para sa ato sa mga baguhan sa ato pwede nato kaayo na siya nga acronym sa CAT, no? KAT. CAT. K, knowledge, then A is assent, ug ang T is trust. So kadtong tanan tong tulo ka elemento pwede nato nga i-acronym sa kanang tulo. CAT, knowledge, assent, and trust. Now kana muna ang definition sa faith, which is sa faith nga gisgutan sa mga Armenians. Wala gyud mas pasok diha nga kategory ang mong faith nila. Kaya na abilidad man ang ila isgutan while kana is substance
substance sa information dapat na anak sa imo ha. And then ikaw mo agree ka sa information nga imong nakuha o dayon do na kay confidence nga tungod kay nakaila ka na hibal-an na nimo, nasuhito ka na sa information na imong nadawat o ni agree ka. So do na kanay trust sa Ginoo. So wala ka na nga kategory sa Arminian. Kang Arminian is purely abilidad ang faith. Abilidad ka na. Now, sa Reform, ang atong gitudlo mao kini nga ang kaluwasa nato do na kita assurance of salvation. O kana usa ka na ka elemento sa ikatulo nga elemento sa faith kanang confidence o trust. Nganong adunay assurance ang usa ka Kristohanon nga siya aduna na eternal life? It's because dili tungod sa abilidad nako nga able ko para motuo, dili tungod kay ako mature na ko o able na ko, do na ko'y mental ability to believe, kung dili ang assurance nakaangkor dito sa credibility. Una, sa scripture o ikaduha, of course, kay ang scripture ang Dios man nagapanulti ni ana. Ultimately, kaduha, mao ang Dios. Kung credible ang Bible o of course ang credibility sa Dios infinite o ang credibility niya kuang siya matuuhan gyud siya, dili siya kaduha-duhaan, no? So nakaangkor siya sa kredibilidad sa Dios nga ang Dios nagpromise nga ang tanan nga nagatuo kanako dili malaglag, kundi nakalabang na sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. No, daghay mga promises. John 3:16 pananglitan gi-promise diha. Muna paborito sa mga Armenians nga verse og siyempre kita mga reform atong giagrihan nga ang tanan nga nituo kang Hesukristo dunay assurance gikan sa Dios nga nakabaton sila og kinabuhing walay katapusan. Now, ang mga assurance dili tungod sa pagtuo. Dili ang ground of our faith does not depend on faith or on the assurance. I'm sorry. The assurance of our salvation does not depend on our faith. The assurance of our salvation depends solely on the credibility of God, on God's promise. Nga ang Dios nga nagpromise, dili siya antigong mamakak. Dili siya antigong mo istorya o false promise. Kung dili, ang tanan nga mugawa sa iyang baba, tinuod gayud. O kanang assurance, dili tungod sa pagtuo, dili tungod sa bisan unsa, dili tungod sa feeling, nga feeling nako ako naanay salvation, feeling nako nga murag nasa sulod nako na Holy Spirit, dili mao na. Kung dili tungod ka na sa belief nimo sa Dios nga mooy nagbuhi ni ana nga statement nga ang tanan nga nagatuo kanako dili malaglag kung dili may kinabuhi dayo. Ang kanang nga assurance makit ang gyud nimo nga naa sa Biblia. Now, kana nga assurance usa kana ka elemento sa faith. So atong himay-himayon gamay ramang kini nga statement. This faith is different in degrees, weak or strong, maybe often and many ways assailed and weakened, but gets the victory. Growing up in many to the attainment of a full assurance
through Christ, who is both the author and finisher of our faith. Now notice din kaning different in degrees. Ang meaning niya sa different in degrees is dunay weak nga faith ug dunay strong nga faith. Og sometimes ang maong faith strong, dunay kusog or makusganon sa sulod nato. Sometimes tungod sa daghan kaayo nga mga factors, sometimes weak ang maong faith. So kana ang gitawag nga degrees, mura na siya og temperatura nga mo fluctuate. Nga adunay panahon nga ang faith nato is gitabangan tas Ginoo nga na-strengthen atong faith pinaagi sa pulong sa Dios, pinaagi sa mga kaning gitawag nato nga means of grace, no? Means of grace, kana nag-refer kana sa pagpaminaw to the word of God, to listen, to hear the preaching of the word of God, prayers, og of course kaning pagpartake sa sakramento panihapon sa Ginoo pananglitan. Gamito na sa mo na sila mga gitawag nato nga means of grace nga sa diha nga ikaw mukaon ka sa flesh ug mo inom ka sa blood ni Christ, sa wine ug sa bread, nakabaton ka ug na-strengthen ang imong faith. So depende sa ato, dili sa ato kundi depende sa atong relasyon sa Dios. Depende sa atong standing o sa atong diligence sa paggamit ni anang mga means of grace. Mawiken ang faith nato sa diha nga kita pananglitan, dili ta mo simba o dili ta mo maminaw sa pulong sa Dios. Wala tay pagkaon sa iyang mga pulong. Okay, so niata sa exegesis, Hebrews 5:13. For everyone that useth milk is unskillful in the word of righteousness, for he is a babe. But strong meat belongeth to them that are of full age, even those who by reason of use have their senses exercised to discern both good and evil. So, now, kung kita mga immature pa or mga novice pa sa pagtuo, ang atong ginakaon kadtong mga milk, mga medyo dili mga bugat, dili ugdang nga mga pagtulunan, kay dili pa kita makakaya sa intake sa mga bugat nga mga doctrines. So si Jesus Christ iya pod na nga pamatasan nga adunay panahon nga sultian ni ang iyang mga disciple, moingon si Jesus Christ nga sa karon dili pa kinialang kaninyo, dili tanan makadawat niini. Daghay mga statements sa Bible nga adunay pagkasusama ni ana. So ang mga disciples, no, dunay mga disciples nga makasabot sila karon, pero after sa resurrection ni Christ pananglitan nakasabot na sila kay mature na sila. So si Christ o mga apostles depende sa ilang mga audience. Kung ang audience nila gagmay pa, mga bata pa sa pagtuo, dili pwede sila nga pakanon sa medyo pang-mature na nga mga mensahe. So dire do na po'y meat, strong meat, verse 14 sa Hebrews chapter 5. Strong meat alang sa mga kadtong naana sa maturity, nasa level sa maturity. That's why bisan sa gani sa panahon nga mo rebuke ang kita sa atong mga kaigsuonan nga nakasala, no, mas damor nga mature na sa pagtuo, damor nga medyo
severe ang pag-rebuke kanila. Ang rason ni ana tungod sa ilang level sa maturity. No, in fact, ang gisulti ni Apostol Pablo nga ang mga nagapakasala nga labi na sa mga elder nga medyo nagapabadlong sa iglesia. Sila badlungon diya sa kadaghanan aron nga mahadlok ang kadaghanan. So badlungon sila. So sometimes gentle kita ni atong mga lambs, mga gagmay nga kordero sa flock. Pero sa mga medyo mga sungaya na kinahanglan gyud ang rod. So kadili sila madala sa gentleness. So same gihapon ang word of God nga kadtong mga medyo babe pa sa pagtuo, dili sila angay nga mahatagan sa mga medyo laglum nga mga pagtulunan. While kadtong mga tao o mga kaigsuonan nga mature na ang level nila, sila makasabot na bisan pa kung mutudlo ka kanila o mga laglom nga mga pagtulunan. So ang mga babe, i-dispose katong mga babe sa pagtuo, weak ang ilang pagtuo. Weak pa. While kadtong mga mature sa pagtuo, strong ang ilang pagtuo. Tong tanawon, Romans chapter 4 verse 19, may tungod ni kang Abraham, and being not weak in faith, he considered not his own body now dead when he was about 100 years old, neither yet the deadness of Sarah's womb. He staggered not at the promise of God through unbelief, but was strong in faith, giving glory to God. So si Abraham strong sa faith. Naa siya sa maturity sa iyang pagtuo sa Ginoo. Matthew 6:30, wherefore if God so clothe the grass of the field, which today is, and tomorrow is cast into the oven, shall he not much more clothe you, O ye of little faith? So ang iyang gi-addressan din sa Sermon on the Mount, ang first nga audience gud niya kadtong iyang mga disciples, ang tawag niya sa mga disciples is with little faith. Gamay pa ang ilang pagtuo. So mailhan nimo ang mga tao gani nga dali sila maapektuhan sa mga butang yutanon or maapektuhan sa mga butang kalibutanon, no? Dali kay mag-worry pananglitan kay mo man ni ang context sa Matthew chapter 6. Dali mo worry, dali mo stagger ang ilang faith, dali sila ma-discourage. So mo ni ang kasagaran sa maong mga tao, mo ni ang mga gagmay og pagtuo. No? So another, Matthew 8:10, when Jesus heard it, he marveled and said to them that followed, verily I say unto you, I have not found so great faith, no, not in Israel. So, ang kani usa ka tao nga ang iyang no, atong tanaw Matthew chapter 8, ang iyang context ni dinhi, may tungod kini siya sa usa ka dako kayo og usa ka high ranking military official. Usa ka centurion. O kani nga centurion, ang istorya diri, the verse chapter 8 verse 5, and when Jesus was entered into Capernaum,
there came unto him a centurion, beseeching him, and saying, Lord, my servant lieth at home sick of the palsy, grievously tormented. And Jesus said unto him, I will come and heal him. The centurion answered and said, Lord, I am not worthy that thou should come under my roof, but speak the word only, and my servant shall be healed. For I am a man under authority, having soldiers under me. And I say to this man, Go, and he goeth, and to another, Come, and he cometh, and to my servant, Do this, and he doeth it. When Jesus heard it, he marveled, and said to them that followed, Verily I say unto you, I have not found so great faith, no, not in Israel. So dini, makita nimo nga ang maturity sa faith ug ang kadako sa faith wala nagdepende sa kadugayon sa pagpangalagad. Bisan kung bag-o lang nakaila sa Ginoo, sometimes mas dako ang iyang pagtuo bisan kung bag-o lang siya nakaila sa Ginoo. I'm sure nga kining centurion before kung imong i-analyze ang passage, dili siya ingon nga ignorant about kang Jesus Christ. In fact, doon na siya pagsaligdaan. Hibalo siya. O kahibalo siya nga just a statement from the Lord will have an effect. Doon ay epekto. Isa lang ka statement, doon ay effect sa mga masakiton or sa bisan unsa nga isulti ni Christ, doon ay effect dayon. Effective or effectual ang istorya ni Christ. So kini, I'm sure, kung imong basahon gyud nga dili ingon nga ignorante kining tawhana kang Christ, sigurado nga inform na gyud kini siya about kang Christ og sa diha nga ni hangyo siya nga ayuhon ang iyang sulugoon, duna na siya nabatnan nga knowledge about kang Christ og ni agree siya og naa siya trust sa kang Christ niining mga panahon na. Mo nga ingon siya nga isulti lang Lord. Ginoo, isulti lang og mahitabo ang imong gisulti. Nga pag once isulti nimo nga ang akong ulipon maayo gyud na siya. So makita nimo nga dili nagdepende sa kadugayon o kana sa atong mga kasinatian ingon nga mga pastor o ang uban kanato pastor nga sagaran ang uban kanato dili pero sa ato nga mga pastor nga hibalo kita nga dunay mga bisan pila na katuig sa pagpangalagad ang ila gihapong pagtuo gamay pa lang gyud ang ilang pagtuo. Pero dunay mga tao gyud nga bisan bag-o lang sila na convert. Pero no bag-o lang nila gikahibalag ang Ginoo pero gihatagan sila og dako-dako nga pagtuo. So dinhi makita nimo nga kining centurion walay record dinhi kung sila nagkakita na ba sa una o wala pa, pero ang dinhi dunay previous knowledge na kining centurion about kang Jesus Christ. So dinhi mo kini nga ang faith sometimes ang atong faith kita the same person sometimes ang faith niya is fluctuating. So ang gikaingon depende na siya sa diligence nga niya kanato sa atong pag-make use sa kaning means of grace o sa atong pagpaubos humility nato og atong diligence atubangan sa Ginoo. Any question? Kung walay question, atong ipadayon. So dili nagdepende sa kadugayon sa pagpangalaga, di pod magdepende kanato kundi
sa grasya ra gyud sa Ginoo nga ang pagtuo mabat na nato nga kini mo tubo or sometimes mo decrease tungod sa atong kapabayaan, sa atong carelessness diha sa pagpangalagad nato. Na once mo tubo ang atong pagtuo, dili nato i-credit ang maong pagtuo sa atong paningkamot. Di nato i-credit nga kita maoy nakahimo ni ana. No, bisan sa natural nga growth sa bata, bisan pag magpakaon ka sa bata pero dili gyud ang tao mo'y nagpatubo, no? Bisan kita nahibalutan ni ana sa atong mga anak nga pag motubo ang atong mga anak, nagapakaon, ginanarish nato sila, ginapakaon nato sila, pero wala nato gitayo kung unsa sila ka ang ilang height, unsa kataas, unsa kadako ang ilang panglawas, no? Wala nato ang Dios ra gyud ang nituyo ni ana og siya ra hebalo. Same pod sa spiritual nga growth sa atong pagtuo. Ang Dios ra ang nakamakahimo ni ana. So ingon ba rin, maybe often or often and many ways assailed and weakened but gets the victory. Okay, so kini siya sa kasagarang gyud kaning word nga assailed kanang ginadagmalan siya. Nakadawat og pagdagmal. Bisaya gid kay ni, Cebuano kaayo ni. No, gidagmalan ang mamagto. No, dunay puwersa nga nagadagmal ni ini. Gina-assail kini. Ginahampas kini sa pinaagi sa daghan kaayo nga mga pagsulay. So ang uban, ang pagsulay sa uban daghan nga klase, no? Ang uban ang ilang pagsulay may tungod kini sa murag positibo nga mabutang. Sulayan sila pinaagi sa pagpauswag sa ilang kinabuhi. Atagan sila og daghang oportunidad, kwarta, maayong trabaho, maayong ilang posisyon diri sa yuta, ilang estado, ilang sa economy na sila sa taas, second and first class sila, nasa middle class. So ihatag sa Dios kana, dili ingon nga hatag lang nga walay rason. Ihatagan ingon nga test pod kini nga moassail sa pagtuo nila. So dili ang tanan nga pagdagmal sa pagtuo nga negative. Dunay panahon nga dagmalan atong pagtuo pinaagi sa murag sa abi natong blessing. Kada kay kwarta, natay mga kwarta, nay maayong trabaho or bisita sa daghanay opportunity. So diha usahay kana gamiton nga test sa atong pagtuo. Ang uban tungod sa cares of this world, no? Tungod sa daghan nga ilang mga gihuna-huna nga pagpaasinso sa yuta or pangwarta o panginabuhi nga daghan ang ilang mga plano, ang ilang pagtuo natabunan. So na weaken ang mga pagtuo. So that's why dili porke dunay positive nga nahitabo, no? Sa ato nga i-consider nato nga makatabang sa atong pagtuo. Dunay mga panahon nga dili makatabang, pananglitan, no? Practical o pastoral kini nga mga inistoryahan. Dunay usa ka miyembro sa atong simbahan nga nakakita og trabaho, i-offeran og maayong trabaho, maayong sweldo, pero dito gi-assign sa lugar nga wala siya means nga makakaun sa espirituhanon nga nourishment gikan sa pulong sa Dios. Or nabisi na sa negosyo tungod ni ana wala na oras sa pagampo, wala na oras sa pagbasa sa pulong sa Dios. Wala na oras, in fact, bisag Domingo
di na makaadtong simbahan kay daghan ang appointment sa iyang negosyo. So kana usa pud na sa mga factors nga makapawiken sa pagtuo. Now ang uban, opposite. Ang ilang the way their faith is assailed is by trials, no? Mga trials o infirmities, mga poverty, afflictions, no? Ang maong mga tao kana pod ang paagi nga ginawiken ang ilang pagtuo. Patagan sila og ill health or na ailment, physical ailment nga di sila katong simbahan or di sila kapaminaw tungod kay daghan sila sakit or daghan sila mga gibati nga mental o emotional nga mga gina-undergo nila sa kinabuhi. No, mga sakit sa emosyon, sa panimalay, sa ilang trabaho, sa bisan asa. So, bisan unsa nga faktor, whether murag positive sa atong panglantaw or sa atong kasinatian mga kasakit sa kinabuhi, tanan kadto usahay gamiton either to weaken or strengthen our faith. O bisan pa kung kini ma-weaken atong faith, dunay promise sa victory. Okay, dunay promise sa victory. Halimbawa, kang Apostle Peter, Luke 22:31, and the Lord said, Simon, Simon, behold, Satan hath desired to have you, that he may sift you as wheat. But I have prayed for thee, that thy faith fail not. That thy faith fail not. Ingon diri. And when thou art converted, strengthen thy brethren. So, may tungod kini kang Apostle Peter nga mo deny 3 times kang Ginoong Hesukristo. Nga si Jesus Christ iyang i-deny. Of course, diha na try ang iyang pagtuo, nasalang karon ang iyang pagtuo unsa ka lig-un siya. Of course, daan na nga gi-predict o daan na usab nga ako ni kuan kining ay tawag ako sang i kung ikuan kaning Facebook now ang maong nahitabo kang Apostle Peter na dunay trial sa iyang pagtuo, gisalang ang iyang pagtuo sa trial, o ang nahitabo dinhi maong gidinay niya ang Ginoo. Siya ra ba ang pinaka masigasig karon unta nga musukol o siya ra ba gyud ang mo nagabadlong sa Ginoo nga Ginoo ayaw himua nga ako saning excuse me excuse me ako saning i-message kadali. So dinhi ang tawag murag ang description ni Christ sa trial ni Peter is mura siya og kanang grain bitaw, grain sa kaning wheat nga ginasisig, no? Gina-shift karon si Peter. Now ang ga-shift diri si Satan. So ga-shift diri si Satan og ang nahitabo kang Peter nga gusto ni Satan gyud nga si Peter is mawala sa pagtuo. Busa ang
ang si Satan, no, ang makita nimo diri nga instead nga mawala si Peter sa pagtuo, na nag-anam na hinuon ka refine ang faith ni Peter, gigamit ang mo insidente sa kaning pagdakop kang Christ, sa iyang pag-arrest kang Christ o sa trial ni Christ. Gigamit ang mo insidente, although nga for a time nag-weaken ang faith ni Peter, pero na-purify hinuon ang faith ni Peter. O gigamit sa Ginoo si Satan ingon nga instrumento. So, ang Ginoo, ang grasya sa Ginoo nag-surmount o nag-overrule sa mga sa kasalanan nga nagakahitabo o nahitabo sa kalibutan. Pero ang kanindot kay dunay assurance gikan sa Ginoo. Bisan kung dunay trial, pero dunay assurance. Mato niya, but I have prayed for thee, that thy faith fail not. Now, kana nga prayer ni Christ, dili ingon nga sama sa atong prayer nga pwede i-reject sa Amahan. Ang prayer ni Christ, dili gyud balibaran sa Amahan. Pag mo pray ang anak sama nga Christ, wala gyud no sa Amahan. Approve gyud ang every time dunay petition from the Son, dunay gyud approval o dunay gyud kining mag-grant gyud ang maong request. And when thou art converted, so sure gyud nga dun ang kaning conversion diri wala naghisgot sa nga before ani nawala si Peter, nawala ang iyang assurance. In fact, gi-assured na daan ni Christ si Peter din eh. So doon na assurance daan. So wala ingon nga doon ay panahon nga nawala ang iyang assurance of faith. Karon pa lang daan sa wa pa mahitabo doon na assurance nga ang conversion dili nga nawala ang iyang salvation, kung dili ang conversion is mas mutubo pa siya from that level to a higher level, no? Na ay dunay mo level up pagyud si Peter, ano ang iyang ang kanang ang nahitabo dinhi. So yan ang faith ni Peter is from faith to faith, from a smaller faith to greater one. Ephesians 6:16, above all, taking the shield of faith, wherewith ye shall be able to quench all the fiery darts of the wicked. So, ang faith, nagsilbi kini nga taming shield. Ang tanan nga fiery darts, ang kaning darts diri nagisgot ka na siya sa mga bow o arrow, no, mga arrows gikan sa kalaban nga sa diha nga buhian ang arrows nga nagakalayo. Kung naay imong gigunitan nga shield, no, dili gyud ta siya makapenetrate sa imo kay diha sa shield, diha sa taming muigo ang maong mga arrow. So the more nga ang arrow is strong, or the more nga ang arrow usa kani siya ka formidable nga arrow, the more pud nga dili maka-penetrate ang darts, fiery darts sa kaaway. So ingana ka nindot nga atong ginanurture ang atong ginapatubo nato. 1 John 5:4, for whatsoever is born of God overcometh the world, and this is the victory that overcometh the world, even our faith. Who is he that overcometh the world? But he that believeth that Jesus is the Son of God. Okay, so kani ingana lang, murag ingana lang ka seemingly simple nga ang siya nga na nidaog sa kalibutan, siya nga nagatuo kang Jesus ingon nga anak sa Dios. Ingana lang kas murag simple paminawon ang statement, pero dako ang lalom ang meaning ni ini. Ang meaning ni ini nga ang tao
nga nakabaton sa pagtuo kanang genuine nga pagtuo kansang pagtuo naka-angkor diha sa kamatuoran nga si Jesus ang anak sa Dios. So kana nga pagtuo, no, kana nga pagtuo iya sa mga anak sa Dios kadtong mga tao, mga believers nga natao diya sa diya natao pag-usab, no, diya sa gingharian sa Dios. And this is the victory, which is our faith. Ang atong pagtuo mo na siyang atong victory. So naay assurance sa atong salvation tungod sa promise of victory. Sama kang Peter, dunay promise nga dunay promise siya nga siya mismo muampo alang ang Peter. O usa sa mga Puritan si Samuel Rutherford, matod niya nga ingani nga pagkaistorya ni Samuel Rutherford, kung makdunggan lang gyud daw ni Jesus niya si Jesus nga naa sa pikas kwarto nga nagapray alang kaniya, grabe ang iyang pagsalig yun, duna gyud trust na kaniya nga murag ang iyang ginabot pasabot nga walay kalahian kung madunggan nimo si Jesus nga nagpray sa pikas kwarto nga imong madunggan nga ma-mention ang imong ngalan. Walay kalahian gihapon nga karon nagapray siya, intercede siya diha sa kapanganuran dito sa taas, no, sa kalangitan. Naga-intercede siya alang kanato. So walay kalahian ni ana. So dapat og angay lang yun nga mutuo ta. Angay lang yun nga naatay trust tungod kay si Christ naga-intercede alang kanato. Any question? Pastor, Yes. kanang kuan mo pastor, pwede mapatin og gamay kanang word nga converted diha sa Luke 21 22:31. Kung magigamit gyud niya kung unsay epektuhan ni sa katong atong gitun-an karon sa pabot sa pagtuo. Okay. Kato pa, does it mean nga nawad-an sa pagtuo or na-weaken lang iyang pagtuo? Kani nga sa ang gigamit nga term is converted man, pero sa ubang hubad ang gigamit nga termino turn back again man. Yes. So baliw ko pastor. Oh, maka kuan man sa atong i-illustrate kana sa kuryente nato. Namantay mga converter sa kuryente na doon natay ang kuryente nga 110 pwede nimo ma-convert sa 220 ug nanginahanglan ka na og converter. Dili man ko electrician pero naatay idea nga sama ni ana nga ang atong pagtuo nga gamay lang pwede ma-convert dito sa dako-dako nga pagtuo. So mo ang naitabok ang Peter nga gamay ang pagtuo pero ni convert na siya sa usa ka taas-taas nga level sa pagtuo. So ang dili convert nga nawad-an siya pagtuo na limas o na empty na kung nibalik siya pagka-unbeliever, dili mo na ang meaning ni ana. Kung di sa diha nga gi-shift siya, gisisig siya ni Satanas sa amo, og I know mo gihapon sa inyo diha, nakakita pa siguro mo sa inyong mga lula sa una o lolo nga sila mo tahop sa ilang humay, no, na ay nigo, no, na akong inahan kahibalo ni ana nya sisig siya, iyang ginapili kadtong mga grain nga maayo maalahi gyud na nya kadtong mga medyo tahop na dayon gagmay na gikaayo nga di na pwede isagol sa lungagonon, mawala na siya.
mo na nahitabo kang Peter. Ang nahitabo pa gyud si Satan ang gamit sa Ginoo nga ma-purify si Peter. So ni down ang iyang pagtuo kay fluctuating man lagi ang pagtuo. Pero gigamit to nga insidente sa Dios. Kadto nga pamaagi sa probidinsya sa Dios, gamit kadto aron nga mo level up ang faith ni Peter. Ang tawag ni Christ niya na nga leveling up is conversion. Murag i-convert kung sa elektrisidad gikan sa usa ka halimbawa 220 ngadto sa 110 or 110 to 220 ana. So mo na ang nahitabo kang Peter. So dili ingon nga nawad-an o nibalik siya nga kuan siya kanang unbeliever na niya human i-reconvert siya na pod. Dili mo na ang meaning kundi ni level up ang iyang pagtuo. Ayop nga na nakatubag ta sa imong pangutana, Pastor Aris. Okay na Pastor, kana salamat kayo. Muli gitanaw po na ko siya. Okay dahil siya. You have turned back. So, ang Yes. state niya is na weekend siya, pero pag turn back niya, mas sakto tong termino nga ni mas nitaas ang iyang level sa iyang pagtuo kay maka-strengthen naman po siya sa mga kaigsuonan. Correct. Okay, so balik ta sa atong Pastor, yes, Pastor so Pastor Roman. may kuan po dai Pastor, gikatugot ba sa Ginoo gihapon nga kahimtang kanang panahon nga moabot nga mawikin ang atong pagtuo? Yes, Pastor. Gitugot yun. Inalaw sa si Satan eh. Ang tanan nga panghitabo sa atong ginabuhi ginatugot apil na ang pag-weekend sa atong pagtuo. Dili aron nga kita iyang inudnod dito sa kapaurautan. Dili ingon nga iya ta nga iya ta gyud nga patyon. Kung dili aron gyud nga ang mga impurities nga nisagol sa atong pagtuo mawala. Sama sa nahitabo kang Job nga matud niya mura siya og kanang mura si Job og kanang gold nga nanapay sa gold nga mga druses. Ako trabaho man ko sa usa ka mining company before ko nagbalik sa ministry. Nahimo ko nga usa ka manager sa mining company. Og sa diha nga mosunog nami sa kanang mga gold no. Daghang bagig kaayo kuan diha. Daghang bagig kaayo ang sagol ni ana. Napay mga sagol nga silver ngani. Uban mga kuan bagyod. Ang uban is droses. Kung imong iasay ang gold, wan lang sa mga 10 carats or 8 carats. Pero once nga imong ginasunog o na gina-purify, gina-blowtorch nimo, o niya masip sa verna ang silver o ang gold is malahi na po ang gold. Ang mahitabo ni ana gyud mas pure pa gyud ang gold mo 24 carats na sadang i-assign na siya saman ana mo kana mahitabo sa ato sa diha nga isalang ang atong pagtuo sa Ginoo sa mga trials sa mga pag-antos. So dili aron nga kita iya ta nga adtos kadautan kun adunay tuyo sama sa nahitabo ang Apostol Pedro. Adunay tuyo nga aron nga mas ma-purify pa gyud og mag-level up ang atong pagtuo. So dili tanan nga mga nahitabo kanato nga dili kaaya-aya nga atong tan-awon nga usa ka butang negative or usa ka butang nga makadaot. Sama kang Job, wa niya gi-take nga sama ni ana. Ang iyang take mauna nga si Job ang iyang nakit-an nga ang nahitabo kaniya
tanan kana gigamit sa Dios aron nga mugawas siya ingon nga pure gold. Ayo Pastor Intad nga ah, nakatubag ta. Sige. Okay, salamat pastor, salamat. May isa pa yan. Pahuta na, Pastor Rocky. Yes. Kanang nag-ingon ka na grant ni Lord na ag-agon si Peter para mo-level up pa ang iyang faith. Karon, kung saan naman kung inag-ag sa pag-agad sa Ginoo, may mga tip ayun nga ning gagmay na mga bugas nga ni mabili. Kung saan naman maitabo sa ila, napabay ilang kaluwasan, Yes, of kay course. gamay naman karapat ko nila. Ang illustration sa ginaag-ag nga grains of rice or wheat, mura gyapon kana ang may tabo kanato, walay perfection. Bisan unsaon sa atong ginabuhi karon, walay perfection. Kay kung ma-perfect na, di naman gyud ta matawag na makasasala. That's why ang atong last nga mga sessions, we are sinners, but at the same time, we are justified. Okay, so wala nagpasabot nga ginaag-ag kita nga perfect na kita aning kinabuhian. Doon na ragyapoy mga nahibilin nga stain sa sin. Tungod kay ni apa kita ning kalibutan na. So wala po nagpasabot nga tungod kay naay stain of sin nga kita nawala ang kaluwasan. Kung gi-promise sa Ginoo kanato nga despite sa atong sinfulness, despite sa atong imperfection, ang Dios nahigugma gihapon kanato, o ang Dios willing nga mo pasaylo kanato sa atong mga sala. So diha na moabot ang perfection sa diha nga kita mo separate na tagikan ni ining kalibutan. Thank you, Pastor. Way sa pa yan. Si Murag. Follow up, Yes, pastor. Pastor Robin, yes. Bisan pastor og dili ta perfect diri sa kalibutan sa pagpangalagad sa Ginoo. So dili pud ba ipasabot nga kuan anang mawala ng atong assurance sa faith ko. Correct, Pastor Robin. Dako kayo og meaningful kayo ang word nga assurance. Kay kung wala tag assurance, meaning nga doon na pa day risk sa ato nga mga tao, no, sa ato nga side, sa ato nga level, doon na pa day mga pagduha-duha kanato. Sama ba sa sa ato, once i-assure natong usa ka atong mga anak o atong mga asawa o ang asawa mo assure sa bana, tungod kay doon na pag mahitabo nga mga trials sa ilang kinabuhi. That's why kinahanglan og assurance. Otherwise, nganong assure pa man ka sa usa ka butang, mohata magka-assurance, usa ka butang nga naa naman gina-assume na lang nimo nga mauna di na ka mohatag og assurance. Pananglitan, moingon ka nga i-assure ta ka nga pagawason ta ka gikan sa prisuhan. O sa kaka-abogado, i-assure nimo ang imong kliyente. Tungod kay naa pa man siya sa prison, that's why gina-assure nimo siya. Pero once nga nakagawas na siya gikan sa prison, dili man ka may assure ta ka nga pagawason ta ka. Dili na siya ang essence sa word nga assurance. Assurance nga ni nga naapa ta diha sa estado or kahimtang nga wa pa gyud ingon nga nahawas, pero do na tayo assurance nga mahawas ta gikan niya ana. Okay, salamat pastor. You're welcome, Pastor Robin. Kung wanay pangutana, mo proceed ta. Gamay na lang. Mato diri sa atong confession,
Ang assurance is through Christ, no? Who is both the author and the finisher of our faith. Hebrews 6:11, and we desire that every one of you do show the same diligence to the full assurance of hope unto the end, that ye be not slothful, but followers of them who through faith and patience inherit the promises. So, dini, gihisgutan ang assurance, full assurance. Now, full assurance of hope. So kay naa may assurance, do na pod siya do na descriptive nga statement, do na po'y prescriptive. Gidescribe nga do na tay full assurance of hope unto the end, pero do na gi-prescribe that ye be not slothful. So aron nga di ta magtinapulan sloth. Nakakita man mo sa kanang sloth nga murag unggoy nga sloth. Hinay kay na mo move. So muna ang image reader nga ang Christian dapat dili magtinapulan, kundi be followers of them who through faith and patience inherit the promises. Now ang ginamindiri nga them kadtong nang gawas gikan sa promised land. Kadtong mga Israelites nga nakaabot sa promised land, dili ang kadaghanan kundi ang gamay ra gyud. Sa original nga mga original nga nanggawas, si Caleb ra gyud si Joshua ang nakadto sa promised land. So mahimo ang diri tungod kay naa may assurance, that's why matud pa diri mahimo tang followers ni adtong mga tawhana nga akong anaisgutan nato aron mo inherita sa promise. Hebrews chapter 10 verse 22, let us draw near with a true heart in full assurance of faith. Okay?